Radyoman Michelle Miral Galve. Sa serbisyong straight to the point. Ato makauban karon si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, good morning, ma'am. Good morning, Ma'am Aisa. Good morning sa ato ang mga listeners. Yes, ma'am. I know medyo busy mo karon, ma'am, because daghantag mga activities karon, ma'am, no? Event sa ato ang presidente. But thank you for your time this morning, ma'am. Nataytig paminaw nga gustong mangutana diha nimo, ma'am, kung unsay iyahang himuon ani iyang concern sa PhilHealth. Ato makauban karon si May Guerrero. Hello, Ma'am May. Good morning. Hello po, good morning po. Yes, si Ma'am May taga-asa gani? Taga 76A po, ma'am. Okay. Sige. Good morning sa inyuhan diha. Ma'am May, unsay question nimo sa PhilHealth? Naminaw karon si Ma'am Clea. Go ahead, ma'am. Ay, hello, ma'am. Kaya po, naalang ko'y ask, ma'am. Kanang mga tanong lang unta po, ma'am, regarding sa akong PhilHealth. Kanang dugo namang good na ko siya, wala mahulugan, ma'am. And then, what if, in Jesus' name lang, what if po, if ma-admit ko, pwede ba na ko siya magamit or makapile ko og emergency PhilHealth or maka-avail ba ko ani, ma'am? Or need pa din ba na ako magbayad o pila ka months bago na ako magamit ang PhilHealth? Yeah, ma'am, good morning, no? Una sa tanan, ma'am, wala tay angay ikabalaka, no? Kung nahundang man ta og pagbayad sa ato ang contributions or na inactive ta, pwede kayo na nato balikan og pagbayad, no, sa PhilHealth. At the same time, wala na nawala imong record, ma'am. Kailangan lang nato na siya i-update. And pananglitan man nga adunay availment, no, by virtue of itong ginatawag na immediate eligibility or automatic entitlement, no, sa benefits, maka-avail gud ka sa imuhang benepisyo. Sige, ma'am. Thank you kaayo, ma'am, sa concern, ma'am. Salamat kaayo sa pagkatubagan. All right. Thank you, Ma'am May. May buntag sa inyo diha sa Bukana. Salamat po kay Ma'am Clea, ma'am. Ako na lang yung basahon ng question, ma'am, ni Mirami Ortote, nga taga Barangay Sentro, Agdao. Ang iyang question, Ma'am Clea, na daw siya PhilHealth sa una or nagahulog yata siya, nag-contribute siya dati, no? Dugay na po daw niyang mahulugan, pila ka bulan na dapat daw niyang mahulugan, pila daw dapat ka years ang iyahang dapat hulugan, ma'am, para makagamit siya pag-usab o makagamit po ng iyahang mga anak, Ma'am Clea. Okay, Ma'am Maisa. So, first of all, no, ang kaniiyahang resumption of payment. So, pagbalik niya bayad, ang reckoning period gud nato is November 2019. So, kanang period, hangtod karon mo iyahang kailangan bayaran sa PhilHealth. In terms of benefits availment naman, so, immediate eligibility ta, maka-avail gud gihapon si ma'am no, or si sir nga nag-text sa iyang benefits sa PhilHealth. Importante lang yun na i-update niya iyang record. Okay. Ma'am, wala ba tayo programa nga, for example, dako na kaiyang bayro nun, ma'am? Wala ba tayo murag gitawag nga kanang condonation program sama sa pag-ibig o sa SSS? Doon na ba yung anak, ma'am, si PhilHealth, ma'am? Sa pagkakaroon, ma'am, for our self-employed or kaning mga individually paying members, wala tayo ginapatuman na inana, Ma'am Maisel. Although, based sa tuang balao, dapat nag-penalty or interest for late payments. Wala na to na siya ginapatuman pa sa pagkakaroon, Ma'am Maisel. So, they are allowed gihapon to pay retroactively katong mga miss nila na contributions without having to pay the interest. So, mo gina-advise sa ilaha, ma'am, pwede hinahinayan na nilang nila og bayad samtang wala pa tay interest na gina-impose. All right. Sige po. Thank you kaayo og salamat kay Mirami Ortote pod nga naminaw karon. Ma'am Clea, last question, ma'am, taga Bahada, Joylene Torion. Mangutana siya, pwede ba daw siya magkuha og PhilHealth bisan na wala daw siya middle name? Kay wala pa mong daw na plaster, ma'am, na mali daw iyang birth certificate, no? So, unsaon ni ma'am, wala middle name? Okay. So, Mamaysal, sa pagpa-member, we will base our process, no, our registration, sa katong i-present niya nga supporting document. Or unsay nakabutang sa iyang birth certificate mo po'y sundon sa PhilHealth. So, kung nakabutang dito nga walay middle name, so and likewise, in our record, wala po na siya middle name. So, reliant dito, ma'am, sa document. Kung panangitan na anay update sa kato iyang birth certificate, yes, pwede ka po na niya i-update na lang? I-amend, no? Yes, i-amend or i-update sa PhilHealth office. Okay, sige po. So, in short, ma'am, pwede kaayo siya nga magpa-member pwede karon. gihapon, yes, ma'am. Ayan, sige, Ma'am Joylene Torion, maimbuntag sa imo diha sa Bahada. And thank you kay Ma'am Clea. Before you say goodbye, ma'am, unsa inyong mga pahibaloron sa PhilHealth, ma'am? Go ahead, ma'am.
Yes, Ma'am Mais, no, I'd like to take this opportunity para ipahibalo sa to ang mga members in line sa kaning pinaka-recent nga information security incident. I think na ibala na po nato ni Ma'am pinaagi sa news, no, nga currently down and offline ang systems sa PhilHealth samtang naga-conduct og configuration and assessment ang atuang PhilHealth office. So sa atuang regional office diri sa Davao, padayon gihapon nato ang services. We'd like to assure our members nga maka-avail gihapon sila sa benepisyo nila, no. Karon lang mamaysal ang nag-usab ni balik ta sa manual transaction. So manual mano-mano sa karon ato ang pag process ilang request. Okay. At the same time sa ilahang availment. Kung aduna man sila availment or confinement, no, sa mga hospitals, mag-submit lang gyud ta og MDR or ID card para ma-facilitate ang ilahang benefits availment. All right. Sige po. Ma'am Clea, salamat kaayo ma'am, and until next time ma'am, thank you sa imong oras karong buntag dinhi sa atong programa Serbisyong Straight to the Point. Thank you ma'am. Thank you so much. Sad mamaysal, may buntag sa tanan. Mga kasama si Ma'am Clea Guevara kada Biyernes o banato sa Serbisyong Straight to the Point.